Ugma na sa ulugon ang gikahinamang birthday sa ikaduhang anak sa kapuso royal couple Dingdong Dantes ug Marian Rivera nga si Jose Sixto IV o Ziggy. Pipila ka adlaw sa dili pa ang second birthday ni Ziggy, nagpost ang magtiayon og countdown sa big day sa ilang ikaduhang anak sa ilang nagkadaiyang Instagram account. Kining makagigil nga hulagway ni Ziggy kuha ni Marian. Samtang kang Dingdong cute na cute. Samtang anaa sa swimming pool si Ziggy. Ug kining heartwarming photo sa mag-amahan nga kuha ni atong usa ka tuig pa lang si Ziggy. Paspas gayud kuno ang paglabay sa panahon. Intimate birthday celebration gihapon ang himuon sa Team Dantes. Susama sa first birthday ni Ziggy sa miaging tuig tungod sa pandemya. Nagpost pa si Marian og makalingaw nga video sa makatakod og maka-good vibes nga katawa ni Ziggy.